human sa paghisgot bahin sa ang Dios, ang hinungdan sa tanan nga mga pagtubo sa miaging simana, buot ni pastor nga dugangan pa kini nga panudlo ug atong ianda mga atong mga kaugalingon alang niining mensahe nga akong isulti karong kabuntagon. Sa maong pagtuon sa miaging simana atong nahibal-an, atong nakatunan nga ang Dios ang nagpatubo sa tanang butang. Nga kita ang magtanom ug naapoy magbisbis apan ang tanan natong gipangbuhat dili nato mahimo nga magpatubo kay ang Dios lang gyud ang magpatubo sa tanang butang. Amen ba? Uban niini buot ni pastor nga ang tanang butang buot sa Dios nga ang tanang butang mutubo. Di ba nakatunan nato? Siya man ang magpatubo, subot pasabot, siya gyud. Siya, wala na ilain kung dili siya ang tanang butang, siya ang magpatubo. Ug dili niya buot nga ang atong pagtubo mapugnan o mga unano ang mga pagtubo. Ilabay na dili niya buot nga ang usa gitawag natog ingrown. So kasabot naman tag ingrown, wala na lang nako ni Bisaya kay lisod na kayo masabtan. So dili buot sa Dios nga ang ato ang pagtubo ingrown, pagtubo diin dili mo gawas. Apan sa gawas, kini mo tubo palibot sa mga unod. Ug kung naay mga ingrown, nakasinati naman mo no. Kung naay mga ingrown, muhubag-hubag sa gilid sa ato ang kuko sa tiil, unya mo pula-pula, usahay naa pa joy. Na. Okay, so naay muhubag-hubag, unsa may buot pasabot ini, tangtangon. Kay kung dili ni tangtangon, sakit. Kalinturahon ka. Karon, isip usa ka simbahan, adunay ingrown. Aduna po'y ingrown. Nga pagtubo sa usa ka simbahan, nga dili ni mutubo og ang atuang makita sa sulod kay sa simbahan unsa man ni mga ingrown sa simbahan? Mga factions. Wala. Wala pa. Intro pa. Pag intro, wala. Sige, okay. What jud mo choice ako sa mo minaw. Okay. So, naay mga factions, naay mga pundok-pundok, naay mga panig-panig, naay pagkabahin-bahin, naay panagbulag-bulag, panagbingkil, o panag-away. Maunay mga ingrown sa simbahan. Apan buot sa Dios nga ang pagtubo kay nagtubo sa gawas ug ang pagtubo nga nagtubo uban sa kapaspas o katulin. Bisan pa kinahanglan nato nga kining tanan, bisan pa moingon ta nga paspas o katulin, kinahanglan paghihapon nato kining itugyan ang pagtubo sa kamot sa Dios. Kay tungod atong giila nga ang tanang pagtubo gikan sa Dios. Amen ba? Wala tay abilidad aron sa pagtubo sa mga butang. Unsa ang atong mabuhat og mahimo mao ang buhaton nato ang ato ang bahin, ang atong part sama sa pagtanom og sa pagbisbis. Uban niini nahimo tang kauban sa Dios. Kung kita magtanom o kita magbisbis, nahimutang kauban sa Dios tungod kay mangita siya mga kaubanan, co-workers, kaubanan nga mamumuo, trabahante or workers. Ug kining mga kaubanan kay dili gyud nila kuhaon ang himaya nga alang sa ilang kaugalingon, kung dili ilang ihatag ang himaya sa atong Dios. Amen. Karong buntag buot ni pastor nga magpadayon ining pagtuon ug usa ka butang nga konektado gihapon sa ato ang pagtuon sa miaging simana. Kini kay gikuha gikan sa unang Korinto kapitulo 3. Pero kung unsa ang buot sa Dios nato nga makita karong kabuntagon mao ka kita ug labi na kung unsa ang atong mahimo kita
kitang mga katawhan sa Dios, unsang atong mahimo aron makahatag kita og pagtubo o pag-uswag. Atong basahon ang atong teksto, 1 Corinthians 3, verse 3 to 9, NLT version. You are still, unsay nakabutang diha? Worldly. Kalibutanhon. You are still worldly, for since there is, kamoy basa. Unsa pa? Unsa pa? There is jealousy and quarreling among you. Are you not worldly? Mao ni pangutana. Are you not acting like mere men? When one of you says, I am a follower of Paul, and another says, I follow Apollos, aren't you acting just like people of the world? After all, who is Apollos? Who is Paul? We are only God's servants through whom you believe the good news. Each of us did the work the Lord gave us. I planted the seed in your hearts, and Apollos watered it. Natanawa na ay nagtanom, na ay nagbisbis. But it was God who made it grow. It's not important who does the planting or who does the watering. What's important is that God makes the seed grow. The one who plants and the one who waters work together with the same purpose. Usa lang ang tumong. Ang nagtanom ug nagbisbis, usa lang ang tumong. And both will be rewarded for their work and hard work. Buot pasabot mga igsoon, why kompetensya sa gingharian sa Dios? Why kompetensya sa buluhaton sa Dios? Amen. For we are both God's workers. Are you? And you are God's field. You are God's building. Mag-ampo kita. Ginoo, daghang salamat karong kabuntagon nga imo kaming gitawag nga kami magtatanom ug magbibisbis. Ug among giila o Dios nga ikaw ang magpatubo niining tanan. Ug ang himaya imo lamang. Daghang salamat o Dios sa pagpahimanglo nga isip kaming mga mamumuo usa lang ang among tumong. Ug ang among tumong nga ikaw o Dios mahimaya sa amo ang mga binuhatan. Panalangini o Dios ang imong mga pulong karong kabuntagon. Ingon man nga among ampo nga magpabilin kini sa among mga tagsa-tagsa nga kasing-kasing nga magdasig kanamo. Ingon man o Dios nga kami magpadayon sa pagbuhat sa mga buluhaton nga imuhang gimando kanamo. Daghang salamat o Dios nga sa pag-andam namo sa amo ang mga kasing-kasing ug hunahuna amo gyung masabtan ang imong mga pulong nga aduna kami bahin sa buluhaton sa Dios. Panalangini o Dios ang imong mga pulong, ingon man ang imuhang sulugoon sa akong pagpamulong o Dios nga kini gikan kanimo. Daghang salamat sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Amen. Pagkahuman nato mabasa ang ato ang teksto karong kabuntagon, magpadayon ta sa ato ang unang punto. Unsa ang ato ang punto? We have a work. We have a work to do. Aduna kitay buluhaton nga buhaton. Ug unsa ug usab siya niining buhaton apan ang buluhaton sa Dios kinahanglan nga walay bisan unsang mga pagkabahin-bahin. Mao ni ang pahinumdom mga igsuon nga isip
kita usa ka miyembro sa lawas ni Kristo dire sa Praise Revival Center, dili ta magkabahin-bahin. Hello. Di ta magbahin-bahin kay ngano man usara man ang atong tumong nga kinahanglan mahimaya ang ato ang Ginoo. Amen. Sa verse 3 to 5 niingon, you are still worldly. Gikorek ni Pablo ang mga magtutuo sa Korinto. You are still worldly. Kalibutanhon paghihapon mo, unod paghihapon ang nilihok kaninyo. For since there is jealousy and quarreling among you, are you not worldly? Are you not acting like mere men? When one of you says, I am a follower of Paul, and another says, I follow Apollos, di ba nagkabahin-bahin na sila? Kung kinsa ang ilahang sundon? Aren't you acting just like people of the world? After all, who is Apollos? Who is Paul? We are only God's servants through whom you believe the good news. Each of us did the work the Lord gave us. So ang pagtubo mga igsoon dili mahitabo kung ang mga katawhan sa Dios adunay mga pangabugho. Kasabot no pangabugho? Hello? Kasabot ta sa tanan? Pangabugho. Kanang sa Tagalog, inggit. Okay? So pangabugho, selos, og panaglalis, away-away, og panagbangi. Dili ba ta worldly ni ana kung naay away-away? Kung naay panaglalis? Hello? Kini sigurado nga usa ka butang nga makapugong sa pagtubo sa usa ka simbahan. Kung naay disunity, naay division, naay factions, dili motubo ang simbahan. Kung moingon ta nga mas maayo man niya ako ang gihimo, inyo ha dili. Factions na. Naanay mga panagbangi diha. Dili na maayo sa mga Kristohanon nga mga matured. Unsa ang matured sa hamtong, mga hamtong. Mga hamtong nga Kristohanon. Kung ingon niini ang atuang mga attitude, mga igsoon, mga worldly pata. Kung aduna kini mga butanga nga aduna pay unod nga nagdumala kanato, dili ta motubo mga igsoon. Atong tanawon ang gisulti ni Pablo. Diri sa 1 Corinthians 3 verse 3 to 4. For you are still, New King James Version. For you are still carnal, unod nun. Ganiha worldly. Kalibutanhon. Karon, for you are still carnal, unod nun ba mo? For there are envy, strife, and divisions among you. You are not carnal and behaving. Are you not carnal and behaving like mere men? For when one says, I am of Paul, and another, I am of Apollos, are you not carnal? Tanawa. Kay pastor lang ko maminaw, kay mas maayo siya. Ay sa imuha, dili ko. Walay factions, kay pareho lang tang nangalagad sa Dios. Amen ba mga igsoon? Kung ana ang pagkakalibutanhon, unod nun, tawhanon, ana usab ang pagkabahin-bahin, pagkasina, selos, kaibog, og panag-away, panaglalis, ana usab. Dili lang ni siya mga igsoon konteksto sa simbahan. Apan konteksto pod ni siya, mahimo pod nato ni siyang ibutang sa atong panimalay sa negosyo. Hello? Kung naay panagbangi, mga ginikanan, kada adlaw, naay sininggitay. Na ba dire? Wala pa. In Jesus' name. Okay.
magsininggitay, mag-away, manglupad ng mga kaldero, unod-nun pa. Unod-nun pa na. Sa negosyo, kung ang mga mag-igsoon, halimbawa, korpo, o naakay ka korpo nga dili mo igsoon sa negosyo, kung naay panag-away, dili magkasinabtanay, why asenso ang negosyo? Hello? Mauna nga, dili gyud maayo nga kita maglakaw o magpuyo sa unod-nun o tawhanon nga pang-utok. Kay kita gibag-o na ta sa Dios. Amen. Ug sa pagkatinod ang Dios, wala niining samang dapit. Dili magpuyo ang Dios sa simbahan nga ingon niini. Nga puno og away, puno og panagbangi, puno og factions. Bisan sa ato ang mga balay, kung naay mga panagbangi, panag-away, na may mga disagreement ang mga managtiayon, pero dili nato padugayon. Hello, mga igsoon. Kay dili tapuy-an sa Dios ang atong paniwalay, wala nato gi-welcome ang Ginoo. Ang gi-welcome nato dihang yawa. Kay ngano man, pirmi mang ang away. Hello. Pero mag-ampo tao ang presence ni mo, Lord, presensya Ginoo, unya mag-away. Halimbawa, kinikanta, Spirit fall, let the fire of God fall. Muna atong ampo. Nga ang balang Espiritu Santo mukunsad sa matag usa ka nato ug mutandog ug baghuon ang ato ang mga kasing-kasing. Amen. Ang iyang presensya kay dili magpuyo kung di naay mga pagkakalibutanon, worldly pa. Ang ingon nga pagtubo sama sa nahisgutan sa miaging simana, mao ang ingrown. Ingrown na ang pag-uswag sa gawas gipugngan. Ang tanan naa sa sulod ngadto sa pagkatawhanon. Tanawa tawhanon, carnal, worldly. Di ba mo tigi panguta na ni Paul? Di ba? Di ba mga worldly mo? Di ba? Dili ba mo worldly? Dili ba mo carnal? Unod-nun mo? Tawhanon pa mo? Subot pasabot ang taga-Korento, wala sila nag-mature sa ilahang pagtuo. Dugangan pa nga na ang mga pundok, no? Grupo nga nagkabingkil. Masulti nato nga kini usa ka politika sulod sa simbahan. Nga nahitabo sulod sa simbahan. Naapoy politika sulod sa simbahan. Nasyak mo ana mga igsoon? Naa. Usang pundok o grupo mo ingon, musunod mi kang Pablo. Lain pug pundok mo ingon, dili kami kang Pablo, apan kami kang Apolos. Dugang pa aduna pay uban, muingon nga paksyon o mga pundok-pundok nga nakita sama sa 1 Korinto, Kapitulo 11:12. Ningon diri, my brothers, some from Chloe's household have informed me that there are quarrels among you. Mga Kristohano ni mga igsoon. Quarrels. But pasabot, dili lang quarrel. Quarrels. Panag-away, nagpadayon nga pag-away. What I mean is this. One of you says, I follow Paul. Another, I follow Apollos. Another, I follow Sipas. Kinsa man ni si Sipas? Si Pedro. Nadugangan pa. Gani, di ba, nadugangan pa ang ilahang leader? Si Pablo, si Apollos, unya si Pedro. Still, naapoy mga espirituhanon kuno, I follow Christ. Natanawa? Karon, sigurado adunay pagpamulitika nga nahitabo, nga naglihok, sulod sa balay sa Dios.
may mga factions, na ay grupo-grupo, na ay panagbangi, na ay mga debate. Atong basahon, kining gisulti ni Pablo sa 1 Corinthians 1, verse 13. Is Christ divided? Was Paul crucified for you? Mao man ang pangutanan ni Pablo. Gibahin-bahin ba si Kristo? Si Pablo ba nagpalansang sa krus para kanimo? Were you baptized in the name of Paul? Mao ni pangutana. Ang mga kahimtang nga sama niini kinahanglan nga matulid, i-correct nato. Matulid o huston o kung dili walay laing mahitabo gawa sa pagkamatay o pagkaunlod. Kasabot mo unlod? Pagkaunlod sa simbahan. Si Kristo dili mahimong bahin-bahinon. Pero pinaagi sa kaalam, mga igsoon, pinaagi sa kaalam o pagdihog sa Dios. Si Pablo miatubang o gisulbad kining pagkabahin-bahin o pagpamulitika. Unsa man ang kinahanglan nga mahitabo niini. Ang matag usa kinahanglan nga ilhon nga ang mga gasa sa Dios iyang gihatag ngadto sa simbahan. Kinsa ang naghatag sa gasa? Matag usa, kinahanglan natong ilhon nga ang gasa, ang Dios ang naghatag sa simbahan. Hello mga igsoon, natay iya nga gasa. Ang Dios adunay mga sulugoon nga gigamit niya sa pagtukod sa simbahan. In verse 5, after all, who is Apollos? Who is Paul? We are only God's servants through whom you believe the good news. Nagtanawa mo ni gipailan ni Pablo, kitang tanan mga alagad lamang sa Dios. Gitawag sa Dios kini nga mga sulugon aron mahimo nga ang tao mutuo sa ebanghelyo. Sila ang mga instrumento sa Dios, sila ang mga kaubanan sa Dios. Dili sila mga katawhan nga naghulat sa ilang kaugalingong butang, nagbuhat sa ilang kaugalingong butang. Aduna sila'y balaanong pagtawag nga gikan sa Dios. Naay divine calling. Kinahanglan nga kita nasayod sa ilahang tawag. Kining mga divine calling, kining mga nag-full-time sa ministry. O ang mga matag-usa ka nato, kinahanglan nga ilhon ang tawag nga gibutang sa Dios sa ilahang kinabuhi. Kinahanglan nga kita masayod sa ilahang tawag. Atong ilhon nga aduna sila'y tawag nga gikan sa Dios. Anay sila karon mahimong hinungdan nga ang simbahan mutubo samtang gipahinabo nila nga ang mga tao mutuo sa maayong balita. Atong tanawon ang pulong nga alagad o binatunan. Servants, the word servants in the Greek is diakonos. Diya nato nakuha kining deacons sa English, no? Deacons. So diakonos nga sa literal nagpasabot nga usa ka tig alagad o usa ka waiter tig sirbe. Kanunay sila nga pag nagalagad sa Dios, nagulat sila sa iyahang mando o sugo. Ang matag usa ka nato nga sulugoon gihatagan og gasa nga adunay usa ka buhat aron matuman. Sa verse 5, after all, who is Apollos? Who is Paul? We are only God's servants through whom you believe the good news. Each of us did the work the Lord gave us. So walay angay nga magkabahin-bahin ta.
Walay angay nga kita mag-away-away o adunay factions. Hello mga igsoon. Timani nga adunay usa ka buhat nga kinahanglan natong buhaton. Kasagaran ang buluhaton, adunay kalabutan sa pagdala sa pagtubo sa lawas ni Kristo. Ang atong buluhaton kinahanglan kanunay nga muhatag og pagtubo. Ang tanan kanato kinahanglan nga magtrabaho aron nga ang lawas mutubo. Apan ang Dios lang gihapon kinsa ang magpatubo sa tanang mga butang. Amen ba mga igsoon? Apan ang Dios lang gihapon, amen? Ang Dios lang gihapon tanan natong pag labor. Di ba maghago man gyud ta. Apan ang ato ang paghago-hago mga igsoon, adunay pulos. O kini, kung makita sa Dios, patubuon sa Dios. Amen. Adunay usa ka bersikulo nga buot ni pastor nga atong makita diri, nga gisulat ni Pablo sa libro sa mga Colossians 2 verse 19. Niingon diri, the head from whom the whole body, unsa kuno? The head from whom the whole body supported and held together by its ligaments and sinews grows as God causes it to grow. Atong timanan nga ang matag usa kanato kinahanglan nga konektado ngadto sa ulo nga si Kristo aron ang pagtubo mahitabo. Kita mga lain-lain nga bahin sa lawas ni Kristo, naay kamot, naay baba, naay mata, naay tiil. Hello? Lain-laing bahin. Dili usa, dili mahimo nga tanan ulo. Kalain pud siguro tan-aw ng usa ka tawo nga puro ulo, no? Ha? Tanan tiil. Taan kamot. Bata, tanan. So, tanawa. Gibuhat sa Dios. Kita bahin sa lawas ni Kristo. Siya ang ulo. Kita lawas. Hello? Hello mga igsoon. Apan kinahanglan nga kita isip lawas ni Kristo konektado ta sa ulo. Hello mga igsoon. Naamay iya-iya ta nga buluhaton, ministry. Nga gihatag sa Dios kanato. Apan, mas importante nga kita konektado sa ulo. Dili sa ministry. Dili nato ingon nga, ministry raman na. Dili. Ang buot nako pasabot, mas higugmaon nato ang Dios, ang ulo. Hello? Aron mabuhat nato ang tanan. Hello? Mga igsoon. Amen ba? Amen ba? Hinumdumi nga kinigikan kaniya nga atong tanan nga mga bahin iyahang giatiman o gihiusa. Kini naghatag kanato og lig-on nga ideya o hunahuna nga ang matag usa kanato kinahanglan nga konektado gyud ngadto sa ulo o nangulo. Ang pagbaton sa mga faksyon, grupo-grupo, pundok-pundok, pagkabahin-bahin, tabi-tabi, libak-libak, away-away, ug mga kasina, nagpaila nga pipila ka mga tao na wad-an sa ilahang koneksyon sa ulo o sa ilahang pangulo. Kay dili man nabuot ni Kristo nga naay panag-away, panagbawi sa bahin sa iyahang lawas, mga igsoon. Dili buot ni Kristo nga kita nakatutok paghihapon sa atong pagkaunod nun, kalibutanhon ug tawhanon nga panghuna-huna. Kung ingon niini dili ta motubo kay nawala nga atong koneksyon kang Jesus ang ulo. Na-remember ninyo ko the vine? Ang ceremony ni pastor sa the vine. Kinsa ang bagon?
Asa ta mukuha og sustansya? Sa bagon. Kang Jesus kung wala ang ato ang connection na disconnect na ta niya. Mugawas gyud ning mga issue. Kining mga ingon ani nga mga panagbangi, away-away, mga sina, selos. Ang matag usa ka nato kinahanglan nga lig-on nga magpabilin diha kaniya aron kita mutubo. Hello. Naa kay ministry pero wala kay connection sa ulo. Bali wala lang na. Kaya ang imuhang reward diri lang bound lang sa yuta. Mas maayo sa langit. Hello. Sa ulo mismo. Gikan ang atuang panalangin, ang atuang reward mga igsoon. Amen ba? Mao na mas importante sa kinabuhing Kristohanon ang atong relasyon, personal relationship sa atong Dios. Si Kristo ang ulo ug kita lawas. Mga igsoon, kung ligunta nga nagpabilin diha kaniya, kita mag-uswag, kita motubo. Ang pagtubo ug pag-uswag mahitabo kanato. Amen. Sa ingon nga atong ilhon ang gasa nga anaa sa lawas ni Kristo. Ang uban anaa aron magtanom, dili tanan magtatanom. Dili tanan farmers. Hello. Dili tanan farmers magtatanom, dili. Adunay magbibisbis, tagabukbuk. Apan adunay ubang mga gasa ug mga tawag sa uban nga gitawag aron pagdumala. Unsa man ning pagdumala? Administrator ka. Naay organizer sa leadership, sa pagpangulo, sa worship. Dili man kitang tanan member sa worship arts ministry. Hello. Dili man mahimo tanan banda. So tanan gipahilo na sa Dios ang gasa na ay maayong tingog. Di ba? Na maayong mudula sa gitara, sa bass ba karon o sa drum ba karon. Iya ta na ay sa ushering, dili pud tanan mag-usher. Di ba? Dili tanan. Iya ang atuang mga gasa. Asa ang atong kasing-kasing didto ta ibutang sa Dios. Amen ba? Dili tanan nga, ay dili ko diha, media lang ko. Dili ko diha sa kuan. Ana media na lang tatanan, wala na worship team. Wala na sa music, di ba? So dili mahimo. Amaw na akong gusto, dili ka nang imong gusto, asa ka gibutang sa Dios. Hello? Asa ka gibutang sa Dios? Didto ka, kay didto ka himuong effective sa Ginoo. Amen ba mga igsoon? Mauna nga kung kita mulambo ang atong relasyon sa Dios, kung nitubo ta sa ato ang relasyon sa Dios, kita makapamuhat ug maayo. Amen. Amen. Daghang mga gasa sa pagpangalagad. Ushering, unsa pa? Connect group, kung maayo mong mutudlo, dili man ingon nga, ay, kinahanglan, graduate ka sa education, ha? Di man. Basta kabalo kang mutudlo. Hello, mga igsoon. Kabalo kang mutudlo, magtudlo ka. Mauna imuhang gasang gihatag sa Dios kanimo. Kanta, o di sa akuan ka, diri ka sa worship team. Naa kay kasing-kasing sa mga bata ka. Dili nimo tanan akuon. Ako tanan ministry akuon. Dili, naadyoy usa nga ministry nga gihatag yun sa Dios kanimo. Amen. Og diha gusto sa Dios
nga mulambo ka. Atong makita, atong tanawon kining 1 Corinthians 12:27-31. Now you are the body of Christ, and each one of you is a part of it. And in the church, God has appointed first of all, unsay nakabutang diha? Apostles. Unang gitudlo sa Ginoo. Apostles, mga apostoles. Ikaduha, prophets. Ikatulo, teachers. Then workers of miracles. Also those having gifts of healing. Those able to help others. Natanawa? So naay kanang kung compassionate ka sa mga tao nga nanginahanglan, didto ta. Didto ka ta ibutang sa Ginoo. Unsa pa nakabutang diha? Those with gifts of administration and those speaking in different kinds of tongues. Are all apostles? Mao ni pangutanan ni Pablo. Are all prophets? Are all teachers? Do all work miracles? Do all have gifts of healing? Do all speak in tongues? Do all interpret? But eagerly desire the greater gifts. Tanawa, mga igsoon, gihatagan o gigahinan sa Dios og mga gasa ang lawas aron kini mutubo. Sama sa medisina. Sa medicine, sa mga doktor, lain-lain sila. Naay cardiology, naay unsa pa? Hindi chiropractor, yung ortho doctor, ortho surgeon, naay hematology sa dugo. Naay unsa? ENT sa mata, sa ilong ug sa throat. Unsa pang mga doktor? Naay iyang espesyalista, di ba? Bisan mo ingon kag doktor, moingon sila nga, ay, magpa-check up ka. Unsa man mo ingon ang doktor, i-refer ka nako kay doktor. But pasabot na ay espesyalista ni ana. Dili ako ana. Naay obigay ni, di ba? So, lain-lain nga specialization sa mga doktor. Ingon ana pod sa lawas ni Kristo. Lain-lain pod ang gasa nga gihatag o gigahin sa Dios sa matag usa kanato. Hello mga igsoon. Kinahanglan natong makit-an o mahibal-an ang mga gasa. Magpadayon ta sa ikaduhang bahin niining mensahe ug atong hisgutan ang ikaduha nga punto. Kinahanglan o angay natong sigurduhon nga buhaton nato ang buluhaton nga gihatag o gitugyan sa Dios kanato. Kinahanglan natong buhaton o angay natong buhaton. Sa verse 5, niingon diri, after all, who is Apollos? Who is Paul? We are only God's servants through whom you believe the good news. Each of us did the work the Lord gave us. So, sa atoa, naatay mga gasa, lain-lain nga gasa diri sulod sa simbahan, PRCDI. Lain-lain. Atong ilhon nga ang Diyos ang naghatag ni ana. Wala lang ka gi-assign. Gi-assign manggug ko. Dili. Gibutang ka diha kay kahibalo ang Dios o gamiton ka sa Dios anang lugara. Amen ba? Ang matag usa kanato kinahanglan nga buhaton ang buluhaton nga gihatag sa Dios kanato. Sa pagkatinuod, kinahanglan nga matinud-anon, gihatagan ta apan kinahanglan nga matinud-anon nga buhaton nato ang buluhaton. Wala ta gitawag sa Dios aron nga maglingkod lang sa simbahan. Nadunggan ako ni sa una katong sa Manila pa mi. Ningon ko, aray. Ningon na nga mong pastor,
Wala mo na born again para magpasinaw kay ang bangko namo katumang nara. Kana bang karaan nga bench, no? So wala mo diha maglingkod para magpasinaw sa lingkuranan. Ko oray sakita pud ana oy, balhin na lang ko. Usay magma-offend manggod ta, di ba? Kanang murag maigo ba? Napoy nag-ingon ako. Pastora, nagpadungog-dungog man ka. Kanang imuhang wali, nagpadungog-dungog. Ko, i-translate lang biya na ako sa Bisaya, ha? Unya ako lang, kay ang English, usaraman, di ba? Hello? Pero pag binisayon ni mo, og magtanaw pa ka sa lain-lain, sus, daghan da ay kaibot pasabot. Sumo na, ako ang gidaghan. Na panangalitan nga ng yubit, nag-DIBI, nagdaog-daog, di ba? Usara man na. Di ba? Pero kay katong sa gibutang sa English, kay maura man to, akong gibisaya. Padungog-dungog ko no, ingon po tong usa. Dili, oy, tinuod yun to. Bitaw, tinuod yun to. Naigo ta kay kita to. Yun siya. Sige, ter. Preach pa, ter. Okay, anyway, balik ta dire. Ingon siya. Ingon to among pastor nga, unsa man si pastor, uy, no simba ko aron ko madasig, unya magpakuan man, padungog-dungog man. Pero mga igsoon sa tinuod lang, dili man tanan kanang maghulat lang ta, maglingkod lang tano, unya ang waiter ang mag-serve. Di ba? Sa tinuod lang. Di ba? Naadyoy mo buhat. Pananglitan sa balay. Ikaw ray buhat tanan. Ikaw ra. Unsa man imo ang feeling? Unsa man imong babati? Ha? Kapoy, usapot. Gikapoy na ka, mo kang gisapot. Di ba? Mga igsoon, gitawag ta mga igsoon. Di ba naingon ang Ginoo sa Great Commission? Go! Naborn na ginaman ka. Go and make disciples. Di ba? Hello mga igsoon. So gitawag kitang tanan aron mga lagad ug magbuhat ug atong humanon ang buluhaton. Kini ang ato ang kabalak-an mga igsoon nga atong atimanon. Amen ba? Atong basahon ang John 4:31 to 34. Ako sang basahon ang teksto ha. John 4:31-34. Meanwhile, his disciples urged him, Rabbi, eat something. But he said to them, I have food to eat that you know nothing about. Then his disciples said to each other, could someone have brought him food? Unya nitubag si Jesus, my food, si Jesus, is to do the will of him and who sent me, of him who sent me, and to finish the work. So mga igso, nasulti ni nawali ni pastor, samtang na enkwentro ni Jesus ang Samaritanhong babae. So naay shortcut dito sa atong Friday, naay shortcut para dili mo agi kay naa may panagbangi, no? Ug dili pud sila mutamak sa Samaria tungod kay kining Samaria mayngon giingon sa mga Hudyo gibiay-biay o giyubit. No, naanay discrimination sa una pa sa Bible pa lang naanay discrimination ang mga Hudyo sa mga uban nga mga hintil, mga Samaritans. So kining mga Samaritan o Samaritans dili ni sila full-blooded nga Hudyo. Mix ni sila. So naay mga nag-worship og idol, no? So lain-lain. Pero mutuo sila kay Abraham, Isaac ug Jacob. Okay? So, pero dili sila full-blooded Jew. So in short, murag mistiso ba? O mistiso. So in short, gibiay-biay nila ang Samaria. Naay factions, naay divisions. Dili sila moagi dihang anang lugara. Pero mga igsoon, si Jesus,
anang higayuna, niagi siya og shortcut. Ngano? Kay kahibalo ang amahan nga naay mahinagbuan si Jesus nga usa ka kalag nanginahanglan og paglaom. So atong makita dito sa istorya nga nakaistorya ni Jesus ang usa ka Samaritan woman didto sa Atabay. Sabot mo Atabay? Sa Balon. So naministeran in short, usa lang kakalag mga igsoon ang nahinagbo ni Jesus. Usa lang kakalag nga nabag-o ang tibuok village o baryo sa ilahang lugar. So tanawa mga igsoon, atong makita nga outcasts, kining mga Samaritans, outcast sila sa mata sa mga Hudyo. Apan si Kristo, wala gyud siya magdili-dili pagtamak sa lugar sa Samaria. Kay ngano man di ay, naay usa ka kalag nanginahanglan kaniya. Ug sa iyahang paghinabi ni ining babayi, ang babayi nakaila kung kinsa gyud ang tinuod nga Dios. Ug ang babayi nakatagbo og paglaom sa iyahang kinabuhi. Daghang mga kalag mga igsoon nga atong mahinagbuan nga moingon ta nga ay dili ko ana kay ay lain man na siya. Katoliko sarado di kandado. Di ba may ana man ta? Dili ta ana diha. Sa lain ta. Kung mauto ang gitudlo nga kalag sa Ginoo sa inyo mga igsoon, adtua. Dili ko ana kay nag-away biya mi ana sa una. Sagdi lang na siya, impyerno na siya. Naay mga ingon ana ba? No? Naay magpugong. Pero mga igsoon, kung maunang naunga, maunang kalaga ang gihatag sa imuha, dili pa man ko perpekto. Ako ba gani, naningkamot pa man gani kung nagkuan, nang mamaayo akong kinabuhi. Ningon ba day ang Ginoo nga dili kinahanglan nga perpekto ka, una ka makaambit sa pulong sa Dios. Hello? Kung sa gingon sa Great Commission, go and make disciples. Preach the good news. Baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Wala man magingon ang kinahanglan, perpekto ka, una ka makaambit sa pulong sa Dios. Mga igsoon, atong tanawon diri nga niingon si Jesus sa usa, di ba niingon siya, pakanon siya sa mga disipulo, dili siya mukaon, niingon siya, my food, Jesus said, is to do nga himuon o buhaton ang kabubuton sa nagpadala kanato og akong humanon ang buluhaton. Kining pagkaon o sa pagkaon, wala kabalo ang iyang mga tinun-an. Ang iyang pagkaon sa batakan kay duha ka butang mga igsoon, kining kabahin ining pagkaon, food. Una mao ang pagbuhat sa kabubuton sa amahan nga nagpadala kaniya sa yuta. Ikaduha mao ang paghuman sa buluhaton nga gihatag sa amahan kaniya. Mao ni ang pagkaon ni Jesus. Sa diha nga si Jesus miingon sa pagkaon niini mao ang nakatagbaw kaniya sa sulod. But pasabot nga ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios, ang pagsunod sa kabubuton sa Dios ug ang paghuman sa buluhaton sa Dios, mao ni ang makatagbaw ni Jesus. Kini ang naghimo sa iyahang kalag ug espiritu nga hingpit ang iyahang pagkaon kinahanglan usab nga kanon nato mga igsuon. Nga ang pagkaon pod ni Jesus ato pong kanon. Unsa man ang pagkaon? Una, di ba, duha mang bahin nga atong himuon ang kabubuton sa Dios. Mangbut pasabot atong isabwag ang pulong sa Dios. Mao na ang atong
kinsa diri nakapag-share na og usa ka kalag unya na nidawat sila sa Ginoo? Unsa ang inyohang nabati? Bisan good og in group, na-imbita mo, nagwali mo. Unya pag sa altar call na ay nidawat, unsa inyong gibati? Di ba malipay ka nga man? Sus nakailag yun siya sa Ginoo. Nidawat na gyud siya sa Ginoo, di ba? Mura ma-feel nimo nga naa kay kalipay, naa kay satisfaction, ngano man kay nabuhat nimo ang kabubuton sa Dios. Amen ba mga igsoon? Kitang tanan evangelist. Dili ibang lihilis. Evangelist. Dili ta ibang ibang lihis kung hindi evangelist. Kitang tanan evangelista. Bisan dili ta musulti atong kaugalingong kinabuhi pug moingon tag Kristohanon. Mga igsoon, bantayan ka sa mga katawhan. Hello. Bantayan ka. Akong tan-awon be. Kung tinuo ba jud nga Kristohanon. Dili ba ni musuko? Naa ba ni pasensya? Di ba? Anak man ang mga tao, no? Sulayan ka. Ha? Bisag kasultihon na ka, pugni gyud. Di ba? Kay nga naman ang atuang kaugalingon. Kita mismo ang gospel. Nga gibag-o ta sa Dios. Amen ba mga igsoon? Nga gitandog o gibag-o ta sa Dios. Dili ta perpekto apan gibag-o ta sa Dios. Bisag gamay pero gibag-o ta sa Dios. Amen. Amen ba? Mao na nga atong buhaton, atong kaunon ang pagkaon sa ni Kristo. Ang mga tao nagtinguha sa pagpangita sa katagbawan alang sa ilang mga kalag, satisfaction sa ilang mga kalag sa kalibutan. Apan nangingon, wala gyud maghatag og kahangturan nga katagbawan. Unsa man ni kanang eternal satisfaction. Wala bisan asa pa ka gusto nimong matagbaw. Apan kung wala kay Dios, bisan na kay kwarta, apan wala kay Dios, wala kay satisfaction, wala kay katagbawan. Kay ngano man ang tinuod nga katagbawan sa Ginoo lamang. Kanunay na akong amen, hallelujah. Kanunay na akong mahinumduman. Ang unang kanta, pagsulod pa lang nako sa usa ka simbahan. Christ is the answer to all my longings. Di ba? Daghan man tang gipangita sa kinabuhi. Daghan tang mga tinguha. Di ba? Apan kung dili kauban ang Dios, walay pulos. Apan kung mahinagbuan, nato ang Dios. Indeed, Christ is the answer. Amen. Mao na nga ang kalibutan, way katagbawan, male-maleta na. Ang luggage, way katagbawan. Ngano man, unsaon man, di man gyud nila makita, dili man gyud nila mapalit. Ang kalinaw, ang satisfaction, ang kalipay, tinuod nga kalipay. Mo na gusto pa nila, naa pa, usa pa, duha pa, tulo pa. Wa may satisfaction. Hello? Greed. Pagkadalo. Pagkadalo. Mano kinahanglan nga kining ingon ani nga matang nga tawo makaila sila sa Ginoo. Kay kung mamatay sila, dili nila madala. Walay usa. Walay singkong buta nga madala. Maluoy po ta ining mga tawhana nga walay satisfaction. Sa atoa, kita adunatay eternal satisfaction kung kita makaambita sa kalag nga nanginahanglan o Ginoo. Amen. Mao nga kinahanglan mo kaon ta sa pagkaon
ni Kristo. Ang pagkaon ni Jesus naghatag sa usa ka tawo og kahangturan nga katagbawan, eternal satisfaction. Kini ang kamaturan sa higayon nga kita makadaog o makadala og kalag, usa ka kalag alang kang Jesus. Adunay usa ka butang nga tinuod nga makatagbaw kanato sa sulod sa atong kalag, ato pong kalag, no? Ang ato ang kalag pod makakaplag og usa nga tinuod nga katagbawan, kalipay og kahupayan. Di ba kung naay usa ka tawo nga ma-save, maluwas, di ba mo ingon ta, ay, salamat. Murag na comfort ka, ay, salamat. Salamat, Ginoo, nga naluwas siya. Naa kay satisfaction, no? Kung naatay kalag nga madala diha kaniya. Sapagkat tinod kini magdala og walay katapusan nga katagbawan tungod sa imong kalipay, dili earthly nga kalipay, dili yutan-on nga kalipay, kung dili langitnon nga kalipay ang imong nasinati sulod sa imuhang kasing-kasing. Kini pod kay kinahanglan nga atong buhaton ang kabubuton sa Dios o kinahanglan nga atong humanon ang gisugo sa Dios. Unya atong mga kalag kay kanunay nga makakaplag og kasadya, kamaya, kalipay, kalinaw, kay kita adunay kaugalingon nga hingpit, kita mismo aduna tay nakakaplag ta og hingpit nga katagbawan sa sulod kanato. Hingpit, eternal happiness, no? So naatay kalipay. Nasabtan nato mga igsoon, ngano nga kinahanglan gyud nato i-share. Bisan mo ingon gud tag Jesus loves you, dako na kayo ng impact sa uban. Kanang feeling nila nga wala gyoy nahigugma sa ilaha, nga wala gyoy nag-care sa ilaha, walay nag-atiman kanila. Kung moingon ta nga Jesus loves you, dakong impact na sa mga tao nga wala nakadungog nga Jesus loves you. Mauna nga bisan gamay nga pulong sa Dios mulihok na sa kasing-kasing sa usa ka tawo ug atong itugyan ang tanan nga bahala ang Dios magpatubo diha kaniya. Amen. Adunay usa ka ganti mga igsoon sa atong paghago. Adunay usa ka ganti alang sa mga nagbuhat o naghimo sa mga buhat. Verse 8. The one who plants and the one who waters work together with the same purpose. Atong hinumduman kini kanunay nga kita magdinuyugay, duyog, sabot mog duyog. Magdinuyugay sa atong pagpumuhat sa buluhaton sa Dios. Kay aduna tay usa lamang usama nga tumong, and both will be rewarded for their own, unsay nakabutang diha? Hard work. Ang ilahang kahago, ang atong kahago mga igsoon, adunay ganti. Hello? Mao nga kitang tanan magtinabangay. Unsa ko no? We all are to work together. Magtinabangay. Dili magbinirahay. Magtinabangay ta. Magtinabangay ta sa sama nga katuyuan. Usa lang atong katuyuan, mga igsuon. Nga mapalambo, mutubo ang buluhaton sa Dios. Amen ba? Nga kitang tanan atong hinumduman, walay insecurity sa lawas ni Kristo. Kay kita, tagsa-tagsa, aduna tay gasa nga gihatag sa Dios. Amen ba? Amen. Wala ta nagbuhat sa ato ang kaugalingon nga butang. Ang tanan natong gibuhat may adunay kalabutan sa pagpatubo sa mga butang. Ug ang Dios ang mahimaya. Amen. Atong magtinabangay ta mga igsoon. Hello ba?
Kay kauban ta sa Dios. Co-workers, mga co-workers ta sa Ginoo. Atong basahon ng 1 Corinthians 3 verse 7 to 9. The person who does the planting or watering isn't very important. But God is important because He is the one who makes things grow. Apollos and I working as a team. Unsa ko no? Ningon si Pablo, si Apollos ug ako, nagpamuhat kami, isip usa ka grupo, team, with the same aim. So each of us will be rewarded for his own hard work na his own. Inyo, ako, gantihan sa Dios, ang matag usapod, gantihan pod sa Dios. Naay bahin ang matag usa nga nagpamuhat sa buluhaton sa Dios. Hinomdumi mga igsoon, why paborito ang Diyos? Why first honor, second honor, third honor? Why kom laude ang Diyos? Mao na atong timanan, ang tanan adunay portion. And Jesus is our portion. Siya nga to ang ganti. Amen. Amen. Ningon diri, with the same aim though, each of us will be rewarded for his own hard work. Hard work. Paghago. We are only God's co-workers. Kaubanan lamang kita sa Ginoo. Hunahuna mga igsoon nga ang tanan kinahanglan magtrabaho isip usa ka pundok o grupo nga adunay samang tumong o katuyuan. Ang atong katuyuan nga mahimo nato ang target 21. Amen ba? Nga atong mahimo kini, atong mabuhat kini, lisod ba? Dili, kung kita mulihok, isip usa ka pundok ug dili nagkabahin-bahin. Walay paksyon, mahimo kining tanan. Apan dili kini mahimo sa pipila ka mga mamumuo. Ngano man nga dili mahimo sa mga pipila ka mamumuo. Nga pipila lamang, dili tanan. Kita kinahanglan nga kitang tanan. Dili tanang mamumuo. Oh, di ba? Ningon dire. Dili tanang, dili kini mahimo sa pipila ka mga pipila lamang. Kung dili mahimo nato apan kining kinahanglan magtinabagay, ingon man nga magtrabaho isip usa ka grupo. Kita usa ka grupo, usa ka pundok, og nagtukod sa balay sa Dios. Hunungon na nato nang magkumparata sa lain nga simbahan. Kini ang ato ang grupo. Hello? Kini ang ato ang grupo. Di ta nakipagkompetensya sa lain nga simbahan. Kay kita gitawag og adunay gasa nga gihatag kanato. Sa lain nga simbahan, naapod sila'y laing gasa nga gihatag ang Dios. Amen ba? Dili ta kinahanglan magkompetensya, maayo dito, dili man padre na dili nga man Kristo. Dili mahimo natong bahin-bahinon si Kristo. Kinsa man ang namatay si Kristo. Kinsa ang nagpakamatay, kinsa ang nagpalansang sa krus si Kristo. Dili ang pangalan sa pastor, dili ang pangalan sa simbahan. Amen ba mga igsoon? O kita adunay ganti ang matago sa kanato nga nagpamuhat sa buluhaton sa Dios, adunay ganti. Amen ba? Adunay ganti alang sa atong kagalingon nga kahagop. In 1 Corinthians 3 verse 8. Again, ingon diri, Apollos and I working as a team with the same aim, though each of us will be rewarded for his own work, hard work. Tanawa mga igsoon.
hunahuna kung sa unsang paagi adunay compensation, kabayaran or bayad o ganti alang sa kagihan nga mamumuo. Hello? O kana alang sa matag usa, ang ganti alang sa matag usa kanato na buot pasabot matag usa, each one. Hello? Hello? Mana kung unsang ato ang nasinati na experience diha sa Dios kung iyahang gugma ato nang iambit. Hello mga igsoon. Hindi dili man kinahanglan nga expert ka, well-versed ka sa Biblia. Bisan i-quote lang nimo ang John 3:16. Di imong estudyuhan ang John 3:16 karon mangutana mo sa AI. Dili ta kaayo kasabot tinod bitaw makatabang bitaw. Karon ang akong gigamit nga pag-translate ni ining Bisaya si Claude, si Mr. Claude. Dagan kaayo siya ko nindot siya mo translate gigamit ba nimo Pastor dili no? Okay. So nindot siya mo kuan, mo translate, no? Kaysa kining sa Google usahay bisag unsa na lang iyang ibutang ba. Mas malibog hinuon ko o kating kaning English nga binisaya nga na dictionary. So si Mr. Claude AI mas okay siya. So kung maingon ta nga dili man ko kaayo kuan. Sige pangutana sa AI unsaon nimo pag gamit ang John 3:16. Dili kinahanglan expert ta una ta maka ambit. Kay kung expert, wala na. Gamay ra kaayo makalihok. No? Okay, so adunay usa ka individual. Individual ang bayad o ganti sa Dios alang sa buhat nga atong gihimo alang kang Kristo. Ang matag mamumuo sa gingharian kay pagabayran sa Dios. Mao gyud na. Bayran ta sa Ginoo. Moingon ka nga, dili man ang Ginoo kuan kanang unfair kanang unfair labor practice sa mga kumpanya no. Unfair labor practice. Katawa si attorney, sakto ba? Na nga way mga benefits. Ato-ato lang, ana, 'di ba? Way mga benefits ang mga empleyado, may nga unfair labor practice. Sa gingharian sa Ginoo mga igsoon walay unfair labor practice. Tanan pagabayran sa Dios. Bayran ka sa Dios. Ang imong gininhawa. Ang imong kahimsog. Maayong panglawas. Bayad na sa Ginoo. Pag mata nimo maayo imuhang paminaw, kisa dire, pag mata ninyo, maayo inyong paminaw. Ha? Siyempre, kung wala, dili maayo inyong paminaw, wala mo dire. Pero, praise God, bisan og dili ang uban, bisan dili maayo paminaw mo, ari sila. No? Kay, ha? Unda, na ko yung kanang, basta makalakaw. No? Ang uban kay kanang, sakit akong ipon. Dili na mo simba. Okay. So, usahay mo ingon ko kay pastor, absent lang gud usa. Kumidyan lang gud nako kuan mangugko ko nang sungog-sungugan ko ba. Absent lang gud usa. Ay siya nga. Ay, kuan. Oh, sige, absent lang. Kapod, oy, di bikaw absent dito sa langit. Di man ka i-ex dito sa langit. Ikaw gyud ko ang gyud ka. Kanang kuan ba unsay tawag ana? Ha? Unsay tawag ana? Di mo kabalo. Okay, sige na. Kadto na lang gud sungug-sungugan. Okay. So mga igsoon, timani kanunay nga atong paghago sa buluhaton sa Dios. Naay ganti. Ayaw pod pag-ingon nga, dugay naman kong nangalagad sa Diyos.
Nganong ang uban lagi. Oh, tanawa ko ana sila. Paabot lang good. Hello. Kay gitest pa sa Ginoo ang imuhang kasing-kasing. Hello. Dili ta mo tanaw sa uban lagi. Kuan lagi sila. Pag pirmi kang magtanaw sa uban, wala. Magreklamo gyud ka sa Ginoo. Kitang tanan adunay niining dako nga kahigayunan sa paghimo sa Dios sa pagtubo sa buhat diri, no? Di ba ang target nato, target 21. Ug mao kini ang ato ang unsan gani na atay bulaton, kini ang magdala ta og higala sa katapusan sa semana kanu sa ganito December 6 and 7. Murag Christmas party nato na. Ha? Dili pa. Ni Maya, dili pa ni Chris. Kanu sa Christmas party? Ay i-announce. Sige, i-announce di ay. Nauna-una na ko. Okay. Naghinam-hinam na na makasuot og buho. Okay, so himuon nato ni nga mahimo no tang usa ka instrumento. Himuon nato ni nga mahimo tang usa ka instrumento sa Dios nga hinungdan sa pagtubo apan ang Dios mao lang gihapon ang magpatubo sa tanang buhotang. Apan may Dios lang gyud. Ang Dios lang gyud. Hello. Dili ato ang kaugalingong kusog, Dios lang gyud. Apan mahimo tang iyahan. Ang Dios man ang magpatubo apan mahimo pud ta nga iyang kaubanan nga mamumuo sa buluhaton sa pagtubo. Kita adunay usa ka bahin sama sa gihimo o gibuhat ni Pablo o ni Apolos. Si Pablo, siya ang nagtanom. Si Apolos, siya ang nagbisbis, di ba? Og ilang giila nga ang Dios ang magpatubo. Atong himua nga gamiton ta sa Dios. Himua. No? Tuguti nga ang nga gamiton ka sa Dios aron magdala og kalag diha kaniya. Magtukod kita nga kauban si Jesus. Tuguti nga siya ang magtukod sa balay samtang kita nagtrabaho kita uban kaniya. Mao kini ang ato ang higayon ug dili nato pakyason ng Dios niining paningkamot. Amen ba? Atong tugutan nga gamiton kita sa Dios unya siya ang maganti kanato alang sa iyahang kadungganan. Sa ingon, buhaton nato ang bulaton, magtanom og liso ug atong bisbisan ang liso. Amen ba? Unya atong itugyan ang tanan Lord, Ginoo, amo nang nabuhat ang imuhang sugo. Nagtanumi, nagbisbis mi. Karon Ginoo among gitugyan nga ikaw ang magpatubo sa tanang butang. Kay ikaw lang gyud Ginoo ang makapatubo sa tanang mga butang. Amen ba? Iya ang tanang himaya. Amen. Naatay nakatunan.